Oh. Tingaman ka kinsa. Wala may lain sa atubangan karon kundi wala namang iba kundi si Jack. Jack. It means Titanic. Basta. Ako si Jack. Wa ba mo kabantay sa akong buhok? Kung kinsa gid ko. Ako si Jack, Jack. Pero sa Titanic ba? Anak mo gani oh. Sa di mo mutuo yun, ang katong kaagi gid atong Titanic nga katong akong salida gyud. Ako magi nagdala gid ato kay ako magi si Jack. Katong 1982 nga paghimo ang salida nako. Dili man gud si Jack mo'y namatay. Si Rose man, si Rose. Ana man gud na oh. Nagdakop-dakopan mi ni Rose sa barko. Nagdagandagan mi sa tires dito sa babaw. Nabulasot man ni ito eh, yung Ginoo ko. Nagubanan ko ni Jack buhok. Ana mo gud niyo. Nagdagandagan mi ni Rose. Unya kay iya manggisapid ang akong tsinilas. Di na suko si Jack. Nga, mi. Pagkamini bago ni Rose, ano iya mong sipaan akong tsinilas. Sumuoto, naglagot ko. Gitusok na ko ang kilid sa barko og ballpen. Ato ni buslot. Ningdako, na ningdako, na ningdako. Muto nang buhagay ang tubig. Gisapungan ni Rose og papel. Asa pa makapugngan ang papel? Tala man ka, Rose. Murto ning dako dayon. Unya ang kapitan sa barko na balaka kay ang bill sa kuryente sa mga katawhan perting dako daw na naglibog sila. Oh, wala. Unya ano man. Mo to hinungdan gyud. Di po tumao. Dili pa po to sa dili pa gid tumao gyud. Na may lukuan ni Rose og 20. Kay palit na ko og kanang blade ba kay ana na ako sa kumanong ba kay si Jack nag-anam na og kag tiguwang niya. Nag-anam og ka cute si Jack. Wa man ni nagpabaylo si Rose. Ikaw makibay niya. Gikan mo to nanugal ito sa sulod. Naugan man gay ito. Unya wala pa palpit jis miss jis. Oh, 20 pesos lang. Mo to. Pagkalunod, ang barko naginhinay siya og kanang ka tuwang. Pag hinay og tuwang, nag-anam siya og kaunlod. Pag unlod niya, may gani kay ang labay katunga ang nalunod. Naapagi nabilin yun sa tumoy sa Titanic sa barko. May gani kay nasangit sa tuod sa naras ilalom sa dagat sa Titanic. Di na pasalamat mi didto may duha ni Rose babaw. Unya kay naglagot mo ko ni Rose. Akong gituklod si Rose. Gihawiran man ni akong brief nga katong gisi. Pinadala ko. Dito mi sa tubig nagsawmay-sawm. Unya kay si Rose iya magi kong hawiran akong ulo. Yaw mo umod. Ah, ah, ang anaon ko dito ni Rose. Wala ko nagpalupit. Bisag bai ka. Dili ko gusto mamatay. Kay ako si Jack. Jack, Jack, Jack. Ha? Yan ang tandaan mo. Ha? Mo dito, may gani kini container nga na naglutaw-lutaw sa Titanic, di out dito sa Pacific Ocean. Mo'y akong gihawiran. Paghawi din ako dito. Si Rose mohawid. Buhok. Akong giugbok sa tubig. Pak! Nanito nga si Rose. Oh, no! Niana si Rose. Yawa! Nang yawa ka si Rose. Ako na pong giulog. Pak! Nito nga di si Rose. Pagtunga ni Rose, pabilon ta kag 20. Ako gina sa lugsulos nimo. Pak! Pag ana nito, wa na nito nga si Rose. Kay naulo naman. Mutong namatay si Rose. Mo ni karon nga katong salida gyud gibayran gid dako gid kay gibayad atong katong nagdala sa amo akong salida. Gibayran siya og 1.3 km per hours. Dako dako gid nga kwarta. Unang ay mo pagtuo nga si Jack mo namatay. Ayaw mo pagtuo. Laro Jack for Jack Jack reveals. Di ba si Jack itom aw luog kalimutaw? Itom ng kalimutaw ni Jack kay naglagot man. Unya ni mo. Nang adtuon na ko ang ug arapit na lunod ang barko nga Titanic sa Pacific Ocean. Oh no! Kay hantod karon si Rosig pakiramdam sa akin. Di akong gikalag, mga kurimaw. Kay naglungag ko mga kurimaw ba. Natingalam ko, mga kurimaw, na ning uyog man ang taklob sa kaliro. Pag uyog, uyog sa taklob sa kaliro. Akong gi kuha ang taklob. Sus, ni bukal na. Gikalagid ko ni Rose. Una ato na ko ang katong ang harapit na lunod ng Titanic. Nga tong barko dito sa Pacific Ocean, mga kurimaw. Oh. Ilan ginako nga nagsunod si Rose. Hindi mo magpatay diri ah. Ikalagi kong Rose. Ano ko. Wa pa lang gid ka nagpa hinangon nimo 20 pesos. Buhi pa talaga kong Rose. Ah, yati ka. Ay, Rose ah. Ano ano na to diri mga krimaw. Dire. No, magahila ko mga krimaw kay singat to si Rose. Magdakop-dakopan mi. Ganahan kay ko niya ato. Kay manghawid sa kong brief nga giwa na lustrid ang grater. Magkatawa biya ko ato usahin niya. Malibang to siya, way pangilo magkatawa ko. Gwapa biya kay tato. Pero usaon man ang iyang kagwapa. Hangol man gud siya kwarta. Ano na to? Mo na siya diri. Uy. Katay bullfrog naman ning puli. Uy. Rose. Rose. Kabalo ko, Rose. Nga imong kalagar wala na himutang. Kabalo ko, Rose. Nga naa ka aning ilalom aning lumbya. Kabalo ko nga dirita nalunod. Oh no! Naning tunga ko. Sorry kayo, Rose. Nga giugbok ako imong ulo aning tubig sa Titanic. Dugi-dugi na gid ko ani. Kay mga gamot sa lalom nang gimaw na sa babaw. Ah, grabe naman kay ni kabagnot ning Titanic aw kuan Pacific Ocean. Ah, Rose. Bonk. Rose, undangin ako, Rose. Kisigre mo kalagon, Rose. Unsa may akong lain, unsa may lain akong sala sa imuha nga maor man to. Dapat di na ko nimo kalagon. Tungod kay nakagusto man ka sa akuan, ug kagusto sa kuwag tungod kay gwapo kay ko. Pero Rose, wa nay pag-asa, Rose. Dito ra ta ko to, bros, maong ayaw na ko kalag-kalag, Rose. Kay nanginabuhi na ko karon. Ah. Dugay na gid ko wa kan hikid mong krimo sa among among na nalund ang Titanic. Ah. Tuwa nakitaan pag gid nako ang katong kuan oh. Ang bubong sa Titanic nga katong tuog nga gitong gigabas dito ilabarad. Tuwa sila lum. Ah. Yawar nakuha na kay spantat oy. Bonk. Grabe isda gid sa Titanic yun o sa Pacific Ocean. Ay sa dili po day mga kurimaw. Sa katuding pagalunod din namo di ay mga kurimaw. Nagdako gid na ako pasalamat gid nakasakay ko galon mga kurimaw. Di lang kay ang galon akong gipasalamatan mga kurimaw. May gani kay naay taga Esperanza. Esperanza Agusan del Sur nga nanglayad tus tunga sa Pacific Ocean. Hasta ginaong lipayag yun ni Angkor. May gani kay si Kusya git si Angkol nagpailom-hilom ra sa daplin didto nang laya may gani kay og mga gabot, mga tilapia, karpa ug mga hito ug haluan nga imong bukton kadagko. Pasalamat ko niya. Motong gipasakay ko ni Angkol. Motong abi na ko mo na to akong kamatayon. Puro di pagyud dili pagyud pati yun ang gid nga ang pinakagwapo nga mag na magpapaborta sa inyo nga pinakagwapo nga si Rose o si Rose si Jack. Jack. Jack Jack Jack. Sumuot ito ay mo pagtuan ang mga istorya nga si Jack mo'y namatay kay iyang siguro si Rose. Wa di na mao si Rose mo'y namatay kay akong giugbok. Ano yun nun ninyo? Sumuot to. Kung makita ko ninyo mga kurimaw, kung asa niyo makita ning si Jack karon. Ani alang niyo sa Tag-Anahaw City. Naa si Jack diri nagpuyo sa nainangka. Mas unahan. Sumuot to. Bye-bye. Jack, Jack, Jack. Dakuti, dakuti.